Mga drone usa sa gamiton sa Talisay City Police sa pagpatrolya sa palibot sa Talisay City ilabi na karong Holy Week. At kini aron matutukan usab katong mga sudlunong dapit sa dakbayan. Ani ang report ni Femery Dumabo. Kini ang kuha sa drone sa pipila na kadapit sa dakbayan sa Talisay ilabi na sa sudlunon nga dapit. Gisiguro nila nga klaro ang kuha sa mga panglihok-lihok sa mga tao sa mga suukon nga dapit. Mato di Police Lieutenant Colonel Myla Maramag, hepe sa Talisay City Police, nga kay di maato sa mga police personnel ang tanang dapit sa dakbayan sa pagpatrolya sa usa lang kaadlaw. Hinungdan nga dakong tabang kanila ang drone nga hinatag sa Talisay City Government ilabi na karong Holy Week aron masubay ang mga kalihukan sa 5 ka mga dagkong simbahan sa syudad ug ang mga lugar nga suruyanan. Ug sa mga panimayog establishmento nga posibleng way mga tao sud sa pipila ka adlaw kay mamakasyon. Kun aduna bay mga kadudahang tao o panghitabo. Makatabang sa paspas o dali nila nga pagmonitor sa mga kalihukan ang mga kuha sa drone. Makatabang kini sa kapulisan aron makarespondi dayon. Gipangusgan mo sa atong Regional Director, Police Brigadier General Rad Maranan nga kaning using technology ba para sa makabagong police. We are utilizing right now during our foot patrol and prophylactic patrol operations kaning mga drones. So sa pagkakaron, we will still utilize that during the sumbak operations. Matod ni Maramag nga nagtinguha pa sila pagdugang sa maong drone nga dugang gamit ilabi na sa kagabhion. Ang maong drone ang nagamit na usab nila atol sa kagabhion. Mga ligtas sumbak na to nga mga activities nga gipasimuno from higher headquarters, nagapahimagno gyapon ta sa atong mga Talisaynon, mga Subuanon nga magmatngon ug magbantay pod during this time nga to make sure nga ang ilang mga balay kung wala man yan ni CCTV is securedly locked. Samtang gisiguro usab nga kondisyon ang mga motorsiklo nga gamiton sa mga police personnel nga naglangkob sa motorcycle wiper patrol team. Sila ang mga frontline sa anti-criminality campaign ilabi na karon nga summer vacation. Obani Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.